Ang simbahan ug ang mga pangulo ni ini. Unang Korinto Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 23. Mga igsuon, kaniadto dili ako makatudlo kaninyo ingon nga mga tawo nga gitultulen sa espiritu kon dili ingon nga mga tawo nga nagkinabuhi sa tawhanon nga kinaiya ug bata pa sa pagtuo kang Kristo. Mao kana nga simple lang gayud nga mga pagtulunan ang akong gitudlo kaninyo tungod kay dili pa ninyo masabtan ang laglum nga mga pagtulunan. Ug bisan gani karon dili pa kamo makasabot. Kay hangtod karon, nagkinabuhi pa kamo sa inyong tawhanon nga kinaiya tungod kay gasinahay kamo og nang giaway. Hining inyong gibuhat nagpamatuod lang nga sa mapaghihapon kamo sa mga tawo niining kalibutana. Kung moingon ang osa, kang Pablo ako, ug kung moingon usab ang osa, kang Apolos ako. Dili ba pareho man lang kamo sa mga tawo niining kalibutana? Hinuon si kinsa bagayod si Apolos, ug si kinsa bagayod si Pablo. Kami mga alagad lang sa Ginoo nga iyang gigamit aron motuo kamo. Ang matag-o sa kanamo nagtuman lang sa buluhaton nga gisalig sa Ginoo kanamo. Ako ang nagtanom, ug si Apolos ang nagbisbis, apan ang Dios mao ang nagpatubo. Dili mahinungdanon ang nagtanom ug ang gabisbis. Ang Dios lang gayud ang mahinungdanon kay siya man ang nagpatubo. Ang nagtanom ug ang gabisbis pareho nga mga alagad, ug ang matag-o sa kanila gantihan sa Dios sumala sa ilang pagpangabudlay. Ako ug si Apolos nagtinabangay sa buluhaton alang sa Dios. Sama kamo sa umanga gipa makanamo sa Dios. Sama usab kamo sa osa ka balay nga iyang gipatukod. Ug ako, sama sa osa ka hanas nga nangulo sa mga panday, mao ang nagtukod sa pundasyon sumala sa katakos nga madagayaong gihatag sa Dios kanako. Ang uban nga panday mao ang nagpadayon sa pagtrabaho ni ini. Apan kinahanglan gayud nga magmatngon ang matag panday nga maayo ang iyang trabaho. Kay dili mahimo nga magbutang og lain pa nga pundasyon gawas sa gipahimutang na, nga mao si Hesukristo. Adunay mga tawo nga nagpatukod og pundasyon nga migamit og mga materyales nga bulawan, plata, o kaha mga mahalong mga bato. Ang uban usab migamit og mga materyales nga kahoy, kugon, ug dagami. Apan sa adlaw sa paghukom makit-an kon unsa nga matang sa mga materyales ang gigamit sa matag-usa, kay pagasulayan kini pinaagi sa kalayo. Kon ang gipatukod diha sa pundasyon dili masunog, makadawat og ganti ang nagpatukod ni ini. Apan kon kini masunog, wala gayud si ay madawat nga ganti, igulang nga maluwas ang iyang kaugalingon. Maisama siya sa tawo nga nakalingkawas sa iyang nasunog nga balay, apan wala gayud si ay nadala. Dili ba templo man kamo sa Dios og ang Espiritu nagpuyo diha kaninyo? Busa kon gubon ninyo ang puloy-anan sa Dios, silutan niya kamo tungod kay ang templo sa Dios balaan. Og kana nga templo walay lain kon dili kamo mismo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Kon aduna kaninyo'y naghunahuna nga maalamon siya base sa tawhanong kaalam, angay niyang isalikway kana nga kaalam aron mahimo siyang maalamon sa mata sa Dios. Kay alang sa Dios, ang kaalam ni ining kalibutan binuang lang. Kay ang kasulatan nag-ingon, dakpon sa Dios ang mga maalamon sa ilang pagkalimbungan. Ug adunay nasulat pagayod sa kasulatan nga nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga ang mga rason sa mga tawo nga maalamon walay pulos. Busa ayaw na ninyo ipasigarbo ang mga tawo nga inyong ginasunod, tungod kay ang tanan gihatag sa Dios alang sa inyong kaayuhan. Kay si Pablo, Apolos og si Pedro inyuha. Bisan kining kalibutan ug ang panghitabo karon ug sa umaabot, apil na ang inyong kinabuhi ug kamatayon, kining tanan alang sa inyong kaayuhan. Ug kamusab, iya ni Kristo, ug si Kristo iya sa Dios.